gikan sa Dapdap ng mga siyahan ng mga misyonero inabot sa katubig, pero dili sila nag-iha sa katubig, dili sila inhimo nila palabang na maging sentro sa nila misyon. And from Palapag, dinhi nangadto ang mga siyahan na misyonero, nakaabot sila sa taas, tubtub diri. Diri, Bubon, Katarman, paakyat na dinhi, no? Lawang, Pambuhan. History of Palapag. Tikam sa Mapanas, Rapinig, Artipsi, tubtub sa Burungan, no? Ngan, mawini ang ira pagdarasan maupay na suma, no, sa mga siyahan na Jesuit missionaries. Yan ang Burungan is already not only a parish, but it is also already a full diocese, no? Diocese of Burungan, sa Ilaro at sa Abugos nga Eastern Samar is covered by the Diocese of Burungan. And so we ganon ang utang, no, sa diri sa Diocese of Burungan, kundi yan naman ang Diocese of Samar utang gihapon sa iyong taga Palapag, no? Na dinhi nahimugso ang pagtuo ng Kristiyano na dili nala na individual faith, kundi usana ka sa kultura, dili nala sa naging kultura na sa dili na sa Palapag, kundi pupus nga nasod nung antika pa ngadto sa Cebu, Manila, nga dinhi sa aton sa Palapag, no? Usa ka kultura nga naging parte na sa aton bugos nga kinabuhi bilang mga Kristiyano bilang usa ka nasod dinhi yana. So kamawi ni ang aton papasalamatan sini pagsaminulog sa 500 years nga jubileo sa atong pagtuo dinhi sa aton sa Pilipinas. Naging dako ang parte sa iyo parokya, sa iyo punto sa Palapag. Sunod, iniman nga atong pagsarinuro, nagpapadayon, tugtugyan na, natapos pa init, sunod nga tuwid. Pero ang pag-recognize sa Palapag bilang sentro sa evangelization, dili na sa simbahan, sa istorya naton, bisan ang aton gobyerno, ang National Historical Commission of the Philippines, siyahan nga nadeklarar bisan nga ruins na lang, no? Ang aton dili nga nabilin sa aton nga simbahan, pero kinikilala gihapon dinhi nga among the historical churches nga gikonsider gihapon nga national cultural treasure, no, sa pagtuo ng Kristiyano dinhi sa aton sa Samar. Upod na dinhi ang simbahan sa Kapul, no, ang simbahan ni San Ignacio de Loyola nga mawan founder sa mga Jesuit fathers, missionaries. Nung kilala ang National Museum
nagdeklara man nga national cultural treasure. O pipiralay ni ngadto sa Istisan Samal ang usahan sini amao ang giwan no nga upod naton nga recognize nga national cultural treasure. Labot nga importante nga mga simbahan nga sa aton pagtuo no? Nga labi na saya na sa 500 years of Christianity. Punta maging maribuhong pagod ini na aton pagsaninuro kung dili na kita sa panahon sa pandemya. No? History pala pag narrated by the Bishop of Catarman, Northern Samar. So, yan ang istorya sa obispo. Pagsaya sa